Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Kitugutan ni Senate President Tito Soto ang hangyo ni Senate Blue Ribbon Committee Chairman Ping Lacson nga pagawason si former DPWH Engineer Bryce Hernandez aron mangita og ebidensya o receipts nga magpamatuod sa giingong komisyon gikan sa maanumalyang flood control projects. Nauyunan kini tali sa mga aligasyon ni Hernandez batok kang Senator Joel Villanueva ug Senator Jinggoy Estrada nga giingong nakadawat og komisyon gikan sa maong mga proyekto. Sa miaging pahayag giingon ni Lacson nga iyang hangyoon si Soto nga tugutan sa Hernandez nga makagawa sa Senate premises uban sa mga security gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi matag Sabado o Domingo alang sa pagpangita og ebidensya. Sa lahat po nga bahin migawas na sa Department of Justice sila Curly ug Sara Diskaya human makikita kang Justice Secretary Boyeng Remulla. Ang maong lakang kabahin sa inisyal nga evaluation sa ilang hangyo nga hatagan sila og witness protection program nga adunay kalabutan sa eskandalo sa mga flood control project. Ganiha, nadala na og balik sa Senado si Curly Diskaya. Kini sila mga atong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.